gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His way. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaos kanimo. Karong adlaw gisaulog ang pista ni San Leon Magno, sa in English ni Saint Leo the Great. Usa siya ka Santo Papa o doktor sa simbahan. Nahimo ni siyang Santo Papa sa tuig 440, namatay po di siya sa tuig 461. Niining panahona, gasigi pa og paningkamot sa pagpatinaw sa mga doktrina sa simbahan. Ug dako kay siyag natampo aron motinaw ang atong pagtuo, ang atong doktrina. Ilabi na gyud sa pagkatinuod nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Siya ay usa ana nga authors nga nakapatinaw niya ng maong doktrina. Gitawag na sa atong theology o hypostatic union, ang panaghiusa sa Dios ug sa tao diha ni Kristo. Uban kaniya, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Ato sang ihampo nga mahunong naning pandemic ug magpasalamat ta uban sa atong pagampo alang sa atong mga benefactors, mga donors dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, wala mo itugot nga ang mga ganghaan sa impyerno makadaog batok sa imong simbahan nga nagasukad sa kalagit sa batong apostolikanhon nga si San Pedro. Itugot tungod sa pangama ni San Leon nga Papa nga ang simbahan magpabilin nga makanunayon diha sa imong kamatuoran o kahatagan sa kanunayng kalinaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tambagi ang mga lalaking gulang-gulang na nga magmaugdang sila, magmabuot, magpugong sa kaugalingon, magmalig-on sa ilang pagtuo, sa ilang paghigugma, o magmainantuson. Tambagi usab ang mga babaeng gulang-gulang na sa pagpuyog kinabuhi nga balaan. Kinahanglan dili sila manlibak ug maghubog-hubog. Kinahanglan nga ang maayo mao ilang itudlo aron pagbansay sa batanong mga babay sa paghigugma sa ilang bana ug kabataan, sa pagpugong sa ilang kaugalingon ug sa pagkinabuhi nga putli, maayong moatiman sa panimalay ug matinahuron sa ilang bana aron walay makabiay-biay sa mensahe sa Dios. Dasika usab ang mga batanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon.
Ikaw mismo kinahanglan mahimong panigingnan sa mga maayong buhat. Ug sa imong pagpanudlo, ipakita ang kamatinud-anon ug kaligdong. Gamita nga maayon pulong nga dili masaway aron maulawan ang imong mga kaaway tungod kay wala sila'y kasulting dautan batok kanato. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnganon sa kaugalingon matarong og Diosnon samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaharagayod ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo, ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo pagbuhat sa maayo aron magpuyo ikaw sa yuta ug mahimulos sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong. Ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Ang mga lakang sa tao ligunon sa Ginoo ug giuyunan niya ang iyang dalan. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Talikdi ang dautan ug buhata ang maayo aron mulungtad ka sa kahangturan ug matarong makaangkon sa yuta ug magpuyo siya niini hangtod sa kahangturan. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus miingon, pananglitan adunay usa ka dinyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka. Dili gayod, imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis ug silbihi ako. Human ini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Sa in-English nga version aning maong gospel, dunay pulong nga wa lituka dinhi, wa gibutang dinhi sa atong Bisaya, Cebuano nga version. Ang gibutang diri ningon, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan.
We are just servants and we are doing our duties. Pero dito sa English, ano ba in English dire? Niingon dito, we are unprofitable servants. We are only doing what we are ought to do. So, unprofitable servants. So, mas ligon-ligon to dito. Kung sa may punto ni ini mga igsoon, kana bang sa atong pagbinuutan aning kalibutan na dili gid ta mangayo og pasalamat. Ano ba? Ayaw gyud pangandoy nga pasalamatan ka sa imong pagbinuutan. Labi na gyud sa imong pag-alagad ngadto sa imong isig katawo. Ayaw gyud pangandoy nga pasalamatan. Nya, asa man? Oyon mo dili. Kay maura ba nay maka-stress nato usahay? Daghan kay nagdepresyon tungod ana. Kana bitang mga kulang sa pansin, mga tao bang mga KSP. Nganong naki-SP man, kay nag-expect man nga pasalamatan. Labaw na gyud, nag-expect nga bayran. Samot na gina. Di man gani si Kristo mosugot nga pasalamatan ta, labaw nag-expect tag bayan. Nya kamo, og motrabaho mo. Motrabaho ba? Unsa man? Mag-expect mo bayad, mag-expect mo appreciation, patay mo diha. Magpunay gyud mo gumbol ang magsigig reklamo kana magsigig yaw-yaw kanang na nag-expect nga i-appreciate siya, bayran siya, tagaan siya reward. Nya di man mosugot ana ang Ginoo ngano man sukwahi man na sa kinabuhi ni Kristo. Sukwahi na sa kinabuhi sa mahal nga berhen. Sukwahi sa nas kinabuhi sa mga santos. In general, sukwahi na sa kinabuhi sa mga taong tuas langit. Kaya mga taong tuas langit, ang reward na ilang gikinahanglan, maura gyud ang langit. Wa na, dinis kalibutan, di na ta makinahanglan na. Kanang daygon-daygon pa ta. Nabitang doon ay mo anhi dinis simbahan, yan magsige mo mula pader, kanindot na gisimbahan, gipanindot, good ni mo pader, magsige sa kong ingon sa kong hunahuna, ako na good ni, ako na good ni. Muna pagbasa na ko sa gospel karon ako hala kawa na ko'y uwaw. Moingon ba ako sa kong una ako na good ni. Layo ra ninyo nako anak ko. Karon uwaw kay kustanan yung Ginoo kabati nimo binuhatan naong pa lang nimo siya no kabati na nimo naong. Undi ana bitaw. Niya nang Ginoo na pagbasa na ko ani nako hala dakuan ako adtog sayo po. Muna mas stress gid ta. Diri sa unang pagbasa gisgutan ang mga kinaiya sa usa ka sumusunod ni Kristo diha sa pamilya. Ingon diri nga mga asawa sa to tudloi ang mga asawa nga di magsigig panglibak. Nya kinahanglan kuno ang mga asawa matinahoron sa ilang bana. Dili magsigig hubog-hubog ang mga asawa des una mo ipalahubog no. Di maghubog-hubog ang mga asawa, di kuno magsigi og kanang panglibak, nya mutahod Dios bana aron dili kuno masaway ang pagtulunan sa Ginoo. Nya kamoron dinhi mga asawa, di mo libakira. Oy tubag. Mayo, mutahod mo sa inyong bana o magsigi mo yaw-yaw sa inyong bana. No, to na. Kanira ba mga asawa? Mura nagdili asawa, mura na nog inahan sa ilang bana. Siging yaw-yaw, siging badlong, sana siging pangoriksyon. Oy, di na mo'y role ninyo ay mga asawa. Ang role sa asawa mao ang pagtahod sa bana, ang pagsunod unsay gusto sa bana. Unay role sa asawa. Ya unsa man say role sa mga bana? Ang pagpugong sa kaugalingon o ang paghigugma o pagpakamatay para sa ilang asawa. Nyag mabuhat na ganin ninyo mga bana, ayaw mo pagsigig pangayo nga tahuron pa mo sa inyong asawa, pagpakamatay mo diha anang inyong asawa.
Labi na yung tanaw nimo, luod na kay nagnaong. Ana, pakamatay, ana. Ay pagsigig, pangita itong mga sexy pa kay dito. Ayaw na. Pare na lang mangita na. Ang pare o may asawa di. Tungita itong pare. Pero dili aron magbinuang, aron mag-evangelization. Kamo sa no, yung huna-hunaon na, maudayo na. Nya, ang mga batanon, ala, pugong sa kaugalingon, tahod sa ginikanan, buhat unsay sakto, pero dili mangayog bayad, dili mangayog pasalamat. Gihuna-huna ako no ninyo, kung sundo ni nato, mas stress pa ta. Manluod pa ka. Di na. Sa pamailain, masuko pa ka. Di na, oy, kasagaran Diyos kasuko. Nga yung maghuna-huna ka nga tahuron ka. Kamo day mga ginikanan, nga no magyaw-yaw mo yung mga anak, ikaw, kay tahod. Di dyo ka maminaw nako. Di ba giingnan ti ka? Mausa ng pari, magkusmod ang naong, magsigingo sa kristan. Di ba giingnan ta mo? Iapil pang lektor. Di ba ter giingnan ti ka ter? Ang lektor sa inigawas ito sa Kristi, kakusmod sa animal ng pari. Sa iyo pas buntag, sabaan na ta. Mahuli ang lektor ba? Gayaw-yaw. May ratag matay kang pariya ka. May ratag ilisan ka. Amo to pa ba kay lektor nga nag-ingon ana? Ano kay kanira bang gawali? May pagkayawan on gini. Ay nga no, di man na nato dawaton nga tinuod man na. So, wala, isiglang tagpaningkamot karon nga magsigit tag ingong sulugoon ako. Ang mahal nga Birhen Maria, ningon siya, sulugoon ako sa Dios, matuman din hikanako, sumala sa imong pulong. Pagsulti niya ani, kinasing-kasing ninyang gisulti, sa may nahitabo, ang iyang anak, isip reward sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo, ang iyang anak sa iyang atubangan, gibunog og maayo o gilansang sa cross sa iyang atubangan. Mao ba nay reward sa kabuutan sa mahal nga Birhen? Gi ko no. Kamo buutan kay mos Ginoo nya sa inyong atubangan, kulatahon inyong anak, bitayon pagyud hantod mamatay, mao nay reward. Pero para sa mahal nga Birhen, maotoy reward sa iyang kabuutan. Og wa gyud siya mo reklamo bisan gamay kay para niya worthy ko ani nga hatagan sa akong Dios nga naghatag sad nako daghang maayong butang. Ninduta na no? Kana bang di ta magmahay? Mo to ang mahal nga Birhen, wa gito siya pagmahay, wa to siya stress. Maubitang natong gitawag sa Our Lady of Sorrows. Ngano man siya mo'y tigpaluag sa atong mga sorrows. Ngano man kay nakabuntog siya sa kasakit aning kinabuhia, wa gyud siya ma-stress sa kasakit. Ngano man kay tinuod gyud siyang sulugoon sa Ginoo. Nya kamo magpasugo mo sa Ginoo. Kuy tubag. Magpasugo o manugo sa Ginoo. Na kusog ra ba kay manugo kadaghanan. Sus kusuga manugo. Kana lang ting board exam, ingnon yung Ginoo, Lord, papasara ko. Yung Ginoo, papasaron ti ka, nga maong imong utok ko man nakapasar. Kana bang suguong yung Ginoo ba? Pugsong yun ang Ginoo. Kana bang inana? Makubid gani, suguong yung Ginoo nga ayuha ko sa COVID. Ano di pwedeng mamatay ka? Di pwede? Oy, pwede ay. Pare, makubid, Lord, ayuha ko kay magmisa pa ko. Anong di mamatay ka? Waday makapulis imong misa, namas Father Leo. Di ba? Ang bana, Lord, ayuha taong ko, Lord, kay so, batanon pa kay mi, Lord. Akong asawa, batanon pa. Waday makapuli nimo, ikamatay nimo. Na may daghang, si pare day, mapuli man to. Akong mga anak, Lord, bata pa kaayo. Ayuha taon ko, Lord. Ang Ginoo, di na mabuhi imong anak, ugwa na ka. Di ba? So, kuan na kayo ba? Kanang, sana, manugo yung Ginoo. Ayaw, oy,
musunod tas Ginoo. Isipon nato ang tanan nga nahitabo sa tong kinabuhi nga planos Ginoo. Nya maningkamot sa gitag maayo nga makasunod sa planos Ginoo, dili magsigig supak-supak sa planos Ginoo. Kana mo importante. Si Saint Leo the Great, nataw ni siya bana-bana year 400. Pagka year 440 sa ato pa 40 anyos siya, nahimo na siyang Santo Papa. Namatay siya edad 61. Ako karon 57. Upat na lang katuig ang kuwang patay nako. Kung akong ipariha sa iyang edad. Unsa may nabuhat ni Papa Leo the Great, nga gitawag man siya the Great. Iyang napanalipdan ang tibuok simbahan. Hapit na gid unta ta mapildis mga barbarians, pero giunsa niya pagbuntog ang mga barbarians. Itong barbarians mo to sila murag mga ISIS ba atong panahon na. Nya ang atong stronghold sa atong Catholicism didto pagyud sa Roma, nya atake ang barbarians, purting ligunang mga tawhana, way pagtuo, ang ilabhot doon ra gyud patay ang mga Katoliko. Gisugat niya with humble and loving and friendly heart. Nanguli ang mga kontra nga wa mo atake sa Roma. Way away, way pinatyanay, wa tanan, naghigalaay. Unsa iyang gigamit? Niingon si Saint Leo sa iyang principle, ang tanang tao sa kalibutan gipakamatyan sa Dios. Matag tao kabahin sa lawas ni Kristo. Nya ako, muduol ko ninyo, isip kamo, kabahin ako kabahin ninyo. Di ta kontra. Ang tuo, dili kontra swa, di ni sila magsinagpaay. Ang kari, amigo diri, di ba? Ang ilong dili kontras lubot. Mo nang gipalayo ang ilong kay siya may tighangos, ang lubot ngilad man kayo baho. Haron dili sila mag-away, magtinabangay. Siya'y muhangos, siya say mo pagawas. O di ba? May kaayo ang unity. Nganong awayon man gid nato nga pwede ra man ta mag-unite kay membro ra man ta sa usa ka lawas. Mangita lang kuno tag asang atong role. Mao na kamo mga asawa, dili na kinahanglang awayon ang kabit. Paghiusa na lang mo. Pangita na lang mo schedule. MWFA mo, TTH ang iya. Ana, o na maghiusa na mo, ana. Kinahanglan pa ginang awayon, aron lang yung ka makasa. Di ba? Nya, ang pare, o ang madre, mag-schedule sad. Kanos magmisa. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, mudangop kita karon ngadto sa kaluoy sa atong Dios o uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing moingon kita, amahan patalinghogi kami. Amahan patalinghogi kami. Nga ang mga kaparian, kaobispuhan ug ang atong Santo Papa magmalig-on kanunay sa pagsagubang sa kalisod ug pagpanglutos. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang Dios magbuo sa iyang espiritu ngadto sa mga nangulo sa kanasuran aron sa paghiya kanila ngadto sa tunhay nga pagpangalagad. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapdan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa grasya o kaluoy sa Dios ug mopahiluna sa langitnong Jerusalem. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Labing mahigugmaon og tunhay nga Dios dawata kining among pangamuyo dihas pangama ni San Leon Magno, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kini among sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, lamdagi nga mapuangoron ang imong simbahan pinaagi sa mga gasa nga gihalad aron magapadayon sa tanang dapit ang kauswagan sa imong panon ug tungod sa imong pagdumala ang mga pastor makapahimuot unta sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Leon Magno sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Leon Magno ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo na Amahan namo nga nasa mga langit, pagkaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayo kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunuwa-luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang ingarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Waisama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang, haron ka maluwas, kalapasan, naupan, sa taong ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang ugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatiya, kanunay nagari siya. Magampo kita. Ginoo, kahimot pagmando ang imong simbahan nga nabuhi tungod sa santos nga kalanon aron nga inagak diha sa pag-alimang gamhanan, magtubo siya diha sa kagawasan o magapadayon diha sa katibuok sa iyang gituuhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among pangidahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat sa atong pagsimba karon mao ang Diyos nun nga kahiusa or divine unity. Nga mahitabo ra ni siya kung magpakasulugoon gyud ta. Sulugoon gyud kanunay dili mag-expect og pasalamat. Ang update sa atong love offering nagipamaligya katong 3,500 slots as of yesterday, November 9, nahalina na ta og 3,239. Pak. Jutay na lang yun kaayong nahibili, no? 261 slots na lang ang available. So, first come, first serve. Pulos ra ba gini makapalangit? Nakapalit na mo, ani? Wala pa? Oy, wajud mo paingnan. So, usas pahinomdom, no? Nga kanaganing ato na lang gining mintinon nga kanibang atong sistema sa pagkalawat nga anhi mo mulinya nya arigis kilid mo agi dili ta mo sugat igo magkalawat, no? Kay nindot sa tan-awon. So hangtod ta mga matay mao na lang gini atong sistema. Ana na lang di kita mo sugat kay gidili maron ang kanang bagid-bagid. So nindot siya tan-awon nga dire nya ari mo uli nya kahuman sad og sa daghan na ta dinhi manimba mo Domingo. Ang kana sa diyan dapita adto mo linya nya ari dire mo balik ato lang yung kutob sa mahimo maningkamot ang dili ta magka sugat-sugat kay maunay hinungdan nga ma-develop ta kanang siging sugat-sugat ba maka-develop ta og COVID. Sige, atong bendisyonan ang mga kalag. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo. Kaya ko'y pagkapalong ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord